Opisyal nang gideklara ni City Mayor Honorable Jose E. Relampagos ang pagsugod sa kasadya sa 24th araw ng Panabo nga adunay tema Panaboans Padayon maghiusa sa malungtarong kaugmaon. Gisugda na ang kasaulugan pinaagi sa food parade gikan sa Sea Oil Gas Station Highway padulong sa Panabo City Gym. Miduyog ang mga empleyado sa lokal nga panggamhanan, national line agencies, private sectors, nagkalain-laing barangay, mga institusyon ug uban pa. Human, dayon gisugdan kini sa usa ka santos nga misa nga gipangunahan ni Reverend Father Emerson B. De Los Reyes. Gipadayag ni Mayor Joe ang kalambuan nga natagamtaman sa syudad sukad sa pagkahimugso sa Panabo City. Iyahang gipahimangnuan usab ang katawhan nga sa sulod sa 30 ka adlaw nga pagsilibrar dili magbuhat og unsa mang daotan aron hapsay ug lingaw nga matapos ang kasaulugan. Dugang pa, gideklara ni Mayor Joe ang pagsugod sa Fire Prevention Month 2025 nga sabay nga ginasaulog sa bulan sa Marso. Giabrihan usab sa susamang adlaw ang pinakadako nga food park sa syudad nga adunay 44 ka stalls ang maghaon sa ilahang lamian nga pagkaon sabay ang nagkalain-laing kalingawan matag gabii. At ang iyang uban pang kalingawan sa araw ng Panabo 2025. Aron kanunay ka mo updated, mamahimong mo bisita sa Panabo City Information Office Facebook page. Sa iniusang puwersa sa Panabo City Information Office, kini si Dexter Grino alang sa Frontline News Panabo. Importante, inform.